As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Manasab kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang piyesta sa mga santos nga managsuon, si Maria, Marta ug si Lazarus. Pulos ni sila mga suod ni Hesus nga nastaring sa atong ebanghelyo. Sila mga modelo sa pagdawat sa atong Ginoo diha sa ilang panimalay o diha sa ilang kinabuhi. Atong iampo nga ang tanan untang katawhan mudawat ni Hesus, maminaw kaniya ug mosunod sa iyang mga pagtulunan. Ang ato sa mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo o kalig-on sa pagtuo o mga grasya nga ilang gikinahanglan alang sa kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamoyo kami makagagahom nga Dios itugot nga ang mga panigingnan sa mga santos magdasig kanamo sa kinabuhi nga mas mahingpit dinhi sa among walay hunong nga pag-awat sa mga buhat sa mga santos Maria, Marta ug Lazarus kansang handumanan among gisaulog karon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigkataw, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigkataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato ug gipadala niya ang iyang anak
aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kun ingon niini ang pahigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios, apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga nga anaa kita sa Dios, ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang nagpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita, ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagang tama ug tan-awa, ang kaayo sa Ginoo. Tagang tama ug tan-awa, ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong bakbang. Pahimayang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaobsanon makadungog kanako o maglipay. Tagang tama ug tan-awa, ang kaayo sa Ginoo. Himaya ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya, o giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Tagang tama ug tan-awa, ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kasadyan, ug ang inyong mga naong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa
sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Tagamtanga ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nadaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Og daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, kung dinhi kapalamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinoon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo sa bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Namatay ang igsuo ni Marta o ni Maria nga si Lazaro, suod ni Jesus. O nganong namatay man kay sa dihang ilang gipadad-an og notice pahibalo si Jesus nga grabe ang hilanat or sakit ni Lazaro, si Jesus wa moadto. Nagpabilin pa siyag mga 3 ka adlaw dito sa laing lugar. Nya pag-adto niya, 4 na kaadlaw si Lazaro nga gilubong. Mao ning naghilak si Marta. Kamo okay ra ninyo mamatay inyong igsuon? Ha? Okay ra? Di man mo mutingog. Inyong igsuon ba okay ra niyog mamatay? Or inyong anak mamatay okay ra dili? Unsa man mo mga patay mo di man mo mutingog. Kamong mga asawa okay ra niyog mamatay inyong bana? Ha?
Kamong mga bana, okay ra ninyo mamatay inyong asawa? Aw kamong mga parishioner, okay ra ninyo mamatay ning nagwali ron? Unsa wa man mo itubag? Kamo no klaro jud kayo mo nga giharian mo siyawa. Ngano man, di man ka maong mutubag. Matud pa ni Hesus, pangutan-on gani mo, ingna gyud nga oo, kung ang imong pasabot, oo, nga ingna sang dili, kung imong pasabot, dili. Way tunga-tunga, kay kana kunong tunga-tunga, sama anang di mo tingog, iya na nasiyawa. Sige, atong usbon. Okay ra ninyo mga asawa nga mamatay inyong bana? Mayaw na uban ni okay ra. Kamong mga bana, okay ra ninyo mamatay inyong asawa? Dugay nang okay pa der. Okay ra ninyo mamatay ming mga pari? Wa mo'y klaro eh. Kamong mga anak, okay ra ninyo mamatay inyong ginikanan? Ha? Ay lagi mong tubag o silence lagi. Ingna gyud oo o dili. Sige, okay ra ninyo mamatay inyong ginikanan? Okay, bahala mo diya basta nitubag mo. Ang kahimtang sa kamatayon para nato mao nang muratag mahadlok kay ending naman gud siya. Murag para nato ba ending na, tapos na. Pero si Jesus niingon siya ni Marta, mabanhaw ang imong igsuon. Nya niingon des Marta, oh sa katapusan sa panahon. Ingon si Jesus, ako man mao'y pagkabanhaw. Niya naman ko, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Nya mituo ka ba niini? Nya ningon des Marta pag-ending, mituo ko. Siguro gyud ko nga sa pagsulti ni Marta nga mituo ko, na-relieved dayon siya. Kay kana manggong pagkabanhaw, mas nindot na kaysa atong unang kinabuhi, kanirong kinabuhi nga atong gamit. Mas nindot ang pagkabanhaw. Ngano man, ini kabanhaw na nato, di nata masakit, din ata maguol, din asad ta mamatay. Kanindot ana no? Nya kanang kinabuhi nga nabanhaw, maora nang kinabuhi kining ato rong gida. Kana ba kanang imong kinabuhi dia? Nya din alang ang nakalahi lang karon masakitan pa man ka, simba ka karon, nindot kayo imong feeling, igabot nimo sa inyo, tiksan dayon ka nga naikabit imong bana, hilak man ka. Di ba? Sakitan ka or naikabit imong asawa. Ako, wali ko diri, lipay kayo ko, naidaghang tao, pero gamay ra daig kulikta iguman. Mag-uol dayon, ana. Baligya kog slat, wa say mamalit, agi-agi lang. Murag mag-uol ta dinis kalibutan ba? Na ng mga sitwasyon na sige tag pa healthy bisag unsa nalay atong buhaton, bisag unsa nalay atong gamiton para lang yun ma-healthy. Nya ma-stroke ra gyapon ka, ma-cancer ra gyapon, no? Ma-kidney failure lang gyapon. Bisag unsaon nimo gasto, dialysis, patay lang gyapon. Ano ba? Mao na dinis kalibutan. Mga estudyante, siging tuon, hagbong lang yapos board exam. Di ba? Na ano'y way tuon-tuon, sige lag inom, ni pasar na hinoon. Usahay, makaingon ta mo raman, unfair. Ana, din hinas kalibutan, pero inikabanhaw na, wa na ditoy kasakit, wa na'y sakit, o wa na'y kamatayon. Biling nga imong tupad, yung na-excited na kang mabanhaw. Yung na ba, yung na-excited kang mabanhaw. Nga no, mura mamog mahadlok sa pagkabanhaw. Nga mo mo ito'y mas nindot.
Wa nato matuman ang gisulti sa first reading. Unsa may gisulti sa first reading? Unsay gisgutan sa unang pagbasa? Unang sulat ni San Juan, kung kita maghigugmaay, nakaila kita sa Dios, ug ang Dios ania kanato, kay ang Dios gugmaman. Kinsa tong naghigugmaay, anaa sa Dios. Di ba? Nganong hadlok man ta? Kay wa man ta mahigugma sa usag-usag. Ang atong gihigugma, ang ato mang kaugalingon, ato mang suwayan og preserve ang atong kaugalingon. Nya tungod na ang maong attitude nga atong i-preserve ang atong kaugalingon, hadlok tang mawa ang atong gi-preserve. Mo na ingos Kristo, kamo nga naningkamot aron mabuhi para sa inyong kaugalingon, kawad-an hinoon mo niini. Unsa may gusto ni Kristo, maghigugmaay. Unsa may image sa nahigugma? Ang nahigugma malimot nas iyang kaugalingon. Maubitan na naidaghang nga buntis. Nganong nabuntis man ingon, nalimot ko sa akong kaugalingon. Di ba? Mao na mga drama-drama sa una kanagong mga handumanan sa kaawit, nagkuyog mi niya paghuman, nalimot mi sa among kaugalingon. Naanod mi sa sug sa among mga pagbati. Humanda yun, suka-suka da yun. Maursa na. Kay nahigugma man. Bisan sa tawhanon nga level, og mahigugma ka, malimot yung kas imong kaugalingon. Sama ng inahan, nahigugma siyang bagong na tao nga anak. Nya gikan siya sa trabaho, pag-abot niya, purti niyang kapuya. Nya ang iyang anak, nagsigig sakit. Unsa may buhaton sa inahan, matug lang o muatiman sa anak. Kung nahigugma ang inahan sa iyang anak, di na siya makalimot na siya nga wa pa day siya pahuway, makalimot gani na siya nga duna pa siya obligasyon ikaugma, iya ginang atimanon ang iyang anak. Ana magiubang ginikanan, mo resign sa trabaho kay iya yung fokusan ang iyang anak. Limtan bang kaugalingon? Pero kana mga ginikanan nga way gugmas anak, biya-biyaan lang anak, biya-biyaan ilingay mong tupad yung na di ka mo biya nako, yung na di ba ka mo biya nako, awa yung ka nga magdi ko mo biya nga di man ta kaubas balay, di man ta ang pasabot anang dili ta mo biya, kanabang dili ta mo hinanaw, dili ta mo hinanaw sa kahimtang sa atong igsoon. Di ta magsigig secured sa atong kaugalingon kung dili tan-aw nato unsay nahitabo sa atong palibot ug unsay atong mabuhat alang nila, dili kay unsay ilang mabuhat para nato. Mabitan na rong gubot kay nang atong mga leaders sa nasod, labi na dinhi sa or leader sa kalibutan or leader labi na gyud dinhi sa atong nasod, ang atong mga politicians, apil na sad ming mga pari. Kay ngano man ang among gihuna-huna kaming mga leaders kasagaran ang among kaugalingon. Mo na rong porting grabiha kana lang rong baha tungod atong Karina. Nganong dako kay damage ang baha? Nga naa man tay dagko kay budget para ana tungod kay ang gihuna-huna sa mga leaders ang ilang kaugalingon. Ambot nagamit bagyod kaha ang tinuod nga amount nga gipagawas para ni anang maong project nga flood control, nagamit bagyod kaha sa tinud-anay nga paggamit. Ang kuyaw og tuag gisod sa bulsa sa mga nag-release, gibahin-bahin nila unya ang niabot sa project, imbis unta to 10 meters ang height sa tawagan ng iali kanang riprap, nahimo na lang 5 meters. O di pag abot sa baha, lapas, di ba? Imbis class A ang masa sa simento aron ligon, class C na.
Gian lag tubig daghan, malusno rasad. Kay dali ra kayong sudlos tubig. Kay gikaon man sa mga buaya ang budget para sa ilang kaugalingon. Common kay na dinis ato. Apil na sad mi anang mga pare. Ana. Ay mo kabalaka. Pulo sad mi mga buaya usahay. Ang kolekta ari ra gyud kutob sa bulsas pare. Di gyud kaabot sa mga proyekto sa simbahan o sa mga kabos sa simbahan. Mo na ilisod kayo. Okay. Laing lingi sa imong tupad. Ing naapil ko sa imong budget. Ing na ba? Naapil ko sa imong budget, sa imong kinabuhi. Oy, daghan kay nato. Ako ra gyud, ako ra gyud, ako. Mabutan na dinhi sige kong baligyag slots. Nga naman, aron pagpahinomdom ninyo nga i-apil unta nato sa atong budget ang dako nga katilingban, ang atong mga kaigsuonan. Kami sa mga pari, mausa na amo. Dili man kay magsigi ra mig tan-aw ng kolekta ana. No, gahapon diri nag-mission appeal sila si Father Amador Bakutot, Paris Priest sa Ronda tungod sa ilang pagbutang o kisami sa ilang simbahan kay 10 years na wa gyud kisami. Kita dinhi dako sa kaitag mga obligasyon, pero sa ato sang paningkamot nga nanghatag tagahapon mura pa ganitog na alkansi gamay kay nag-uwan man pagkahapon. Ang tulo na to kamisa sobra katunga, wa na may nanunga, pero nakadawat pagid sila, nakada pagid sila mga 203,000. Di ba? So atong pakpakan, lipay kaayo sila na nilakaw nga nagdag 203,000 gikan diri nato. Lisod na kay na usa ka adlaw makadawa kag 203,000 para sa project gikan sa atong hinay-hinay hog dito sa atong special collection. Di man na nako tawgon og second collection, wa man ta na dinhi anang second collection, ang ato special love offering. Special love offering. Kapobre na to dinhi, wa pa man ganini mahurot ato mga slots, pero naatay pagpakighiusa sa laing mga parokya nga mas nagkinahanglan pa kay kanato. Kana nindot kay nang expression kun ingon ana patanan mga Filipinos dinhi sa atong nasod, atong mga politicians ug mga kaparian, mga leader, mga pastors, leader sa lain-laing mga grupo naa anang hunahunaa nga para gyud sa kaayuhan sa tanan, di ta magsigig away oy, di ta magsigig lalis anang panahon sa eleksyon, di ta magpinatyanay panahos eleksyon, no? Ana kinahanglan pag ginang magsigi taglalis para lang pag-alagad sa atong isig katao. Mabutan akong giingon, kinahanglan pag ginang awayan ang pag-alagad sa atong katilingban. Ay baha sa Manila ay aw ngadto sa Luzon, kinahanglan pa ta mag-away aron pag-ayo anang mga balay karon dihang nangaigo anang lunok. Mag-away pag yun ang mga politicians, way mga batasan, di ba? Saman. Na ang pagkabanhaw di ay bunga sa paghigugma ay ma-excited ratas pagkabanhaw kung kita nining kinabuhia naghigugma ay sa tinud-anay nga paghigugma. Kanabang malimot kas imong kaugalingon aron mo higugma kas imong silingan. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ha? Magkay kumuto na yung giyaw-yaw kay murag wa may klaro. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Asa nato makita, asa nato matagamtam sa mga taong naghigugmaay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad.
Ingna patilaw ako sa imong gugma bi. Ingna patilaw ako sa imong gugma. Oy, daghan na kayrong wa katilaw sa gugma sa silingan. Daghan na sang asawa wa nakatilaw sa gugmas bana or bana wa nakatilaw sa gugmas asawa. Daghan na sang mga ginikanan nga wa katilaw sa gugmas ilang mga anak kay tuan na las computer o mga gadgets. Daghan sang mga anak nga wa nakatilaw sa gugmas ilang ginikanan. Pangutana, nakatilaw pa mo sa gugma sa inyong parish priest? Ako wa pa kay ko katilaw sa inyong gugma kay naapay slot nga nahibilin. Og mahurot ni ninyo palit, awa na. Murag makaingon ako, wala na akong hahanapin pa. So, palit mo ha, patilaw ako sa inyong gugma. Palit mong slots. Wa pala ko'y update karon. To nung tingbon ini ka kuan sunod adlaw. Manindog ta. Mga igsoon diha sa mapaubsanong pagampo uban sa managsuon nga Maria, Marta ug Lazarus atong idangop sa Ginoo ang atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoong Dios, kaluy-i kami. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Nga ang mga Kristohanon ug sila nga miangkon ug mituo kang Kristo mutubo diha sa pagtuo ug sa paghigugma alang sa usag-usa, ingon timailhan sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Nga madungagan ang atong personal nga pagtuo, ug moila kita sa atong hingpit nga pagsalig diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Nga sila kansang pagtuo nagmabugnawon, ug nadaog sa kawalay paglaom ug sa kabalaka, mapanalanginan ug bag-ong kadasig sa pagbag-o sa ilang Kristohanong panaad, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Nga taliwala sa dili maayong panglawas, ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, mulahutay diha sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay nga nakatampo sa pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, makadayon na ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, kaluy-i kami. Makagagahong nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy kanimo dihas gugmag pagtuo sa pangama nila ni Marta, Maria ug Lazarus, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa tutuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa among paghalad sa among mga gasa dinhi sa santos mo nga altar, nangamuyo kami sa imong kaluoy niining pangilin sa imong mga santos nga kining Eucharistia maghatag kanamo sa labawng himaya ug magdala kanamo sa kahingpit sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa among pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto mga nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan ganang sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matubag ng imong pagpapalagop. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunang sa matagal lang, ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulat, hinuluan luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugan, himayat, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo.
ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ang Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. The love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and the Spirit to help us through the years. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga ang Eukaristiya nga among gisaulog niining pangilin sa imong mga santos magpadangat unta kanamo sa kaluwasan ug kalinaw nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkabanhaw. Niya ma-excited ra ta ani kon maghigugmaay gid ta kanunay ug maghinatagay sa atong kinabuhi ngadto sa usag-usa. So salamat sa ninyo nga nagpadayon sa pagpamalit og slots. Nya di lang kita mohonong og palit. Ang atong SBF dag tag 500 pesos per slot. Nya naa ni siya 20 slot challenge, 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Mga 28,000 pa ang atong available. Ang ato sad nga MMHD para sa Kapilinya di Fatima tag 1,000 pesos ang kada usa, na apatay mga 1,400 ka available. Yan nasa taan ni 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge. So ato laning padayonon pagpalit hangtod mahurot for the glory, honor and glory of God.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.